Ako man ka. Sugot ka. Nga disyerto. Sugot ka. Ikaw si Spider-Man, Ako pero sa disyerto gyapon mo magawa, no? Ay, kabitan, may kabitan sa ano. Ako si Quad Khalid. Kalid ka. Kalit ka gaw. Sugot ka. DJ Ah. Khaled. Sugot ka. Ikaw pinakadato sa kalibutan. Nya. Pero dili ka pwede mo palit. Di ano eh. Mga gani no. Ikaw sugot ka, ikaw pinakadato sa kalibutan. Oh, sawan. Pero Pero wa kay kwarta. Utang niya na wala Sagot ka. dato ngay kwarta. Dato sa gugma. Sugot ka. Sugot ka, immortal ka nga tao. Pero kumatos ka. Adi ko eh. Kani. Pero buhay man ka, pero kumatos Kani, ka. kani. Ah, sige. Kani. Sugot ka. Sige, sige, Sige. sige. Ikay pinakadato sa kalibutan. Oh. Pero dili kay tagiya sa kalibutan. Sugot ka. Sugot ka, kamo si Balalat. Sugot ka. Ah. Sugot ka. Sugot ka, invisible ka. Pero permanente na nga di na ka makita. Ah, di ko sugot. Ah, sige, sige. Sugot ka, naa kay power nga mag-travel sa Travel. tibuok kalibutan, mag-travel. Pero dili kasugtan si mong mama. Ya magpail magkagbalot. Mao mao. Gaw, gaw. Ikaw na may lain nga ikasugot diya gaw. Ah, sige. Ikaw masugot Sukol gaw, ka. sukol gaw. Ikay pinakadato sa kalibutan. Oh. Pero walay bali ang kwarta. Walay bali, walay bili. Lay bili. Bali. Bali. Bali na mo kwarta. Sugot ka, tagaan kag bukid. Pero ay aray hatag simo kung mapatag nimo. Adi ko sugot. Oh, sugot ka. Oh. Katong bukid gihatag nimo sa kuha, gihatag na ko si muha. Sugot ka, sugot ka. Sugot ka, ikaw si Superman. Pero dili ka kaarsa og buan, bugat. Ah. Adi ko sugot. Gaw, sugot. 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 Ikaw, sugot ka nga. Ikaw si Superman. Oh, sawan. Ano yung asawa si Juan, kampanyerang Kuba. May buktot, buktot, buktot. lang. Ano ito ba? Sugot ka. Babae wag nang ni Rico. Ay, sugot ko. Gwapo ni Rico. Ay, ay. Pero hubog lang. Eh, labo. Oh, shit! Oh, shit. Hey, here we go again. Sugot ka, ikaw pinakagwapo sa tim tana, ano, kalibutan. Gwapo, bright kay ka, dato gwapo kay ka. Ah. Pero naiuti nang imong agtang. Sugot ko. Liang. Gaw nga naman, gaw nga naman. Ang utin, importante kay ang utin sa tibok kalibutan. Eh, mas Ang agtang. utin kay mura mag ano, mura mas agtang. Sige na. 3 inches. Eh, ay, bisa pa pila ka inches. Ila. Ang kabalo, explain. Ila, Wala, wala. Kabalo, mga utin. Utog naman na. Walay, Inches. walay bilat kung way utin. Ta, ta. Oh, sige tubag, sige tubag. Wala ka kung walay utin. Oh, da, da. Oh, sa? Because the utin in the world, figured of it, in the progress in our life, we came from the utin. Eh, ang utin, Tagaw, yato na tikagaw. Sige, i-explain sa bo. Kaya kabalo mo ang Oh, utin. sige. Asa? Wala sila ang babae. Muna yung pinaka-importante sa tibok kalibutan. Ta. Ang babae. Babae, pinaka-importante sa tibok kalibutan. Kita mga laki mo to, tana. Importante kay. Oh. Mutuo mo ang bae. Di na mabigway utin. Ang gani. Bae. Ay, Oo. react niya. Utinon na. Ikaw, gaw. Babae ka. Eh, example ha, ikaw babae ka. Ah. Musugot kag way utin sa kalibutan. Dili. Oh, di ba? Ikaw.